guys, niining higayon na guys, nanungko ko og mga tao nga bakunahan guys sa flu. Nahian niya ko ng dapita guys, nadani ko aning iyahang miracle tea. Mga tingali ani anti cancer ko nini nga sakit guys. Makuha ko no aning maong miracle tea. Dako kaayo guys, makadani sa mata. Mauna nga gipukusan jud nako guys. Anining panahon na ni padong jud ko ani kang narita gamos aron sa pagsungko nga adunay bakuna para sa flu. Og niabot jud ko guys sa iyahang panimalay. Nadani po ko sa iyang mga bulak guys. Kini si Rita guys, hili kainig mga buwak. Tanaw yang loon guys, ato aning tanawon, ubani ko niyo karidyo. Atong subay niyang loon guys, kung unsa ka anindot. Duna pa'y gruto nga makita nimo ani guys. Pinatuyo jud ning maong gruto. Daghan kaayo siya tanom. Kini siya guys senior citizen na pero makalingaw pod. Lingaw kaayo siya guys sa pagpananom. Maayo siya mo atiman og mga tanaman. Hasta pod iyang panimalay nindot pod kaayo sudungon kay arang kajug kahinlo. Hinluan po ni nga matang sa babae guys, kini si Rita Gamos. Nindot po dagiyang mga tanom. Isuri-suri mo na ako guys. Mao ni tag-iya sa maong bay guys nga atong itur karon. Simple ra kay ni nga babae pero matinagdanon jud. Iya tang gitugtan guys sa paglibot-libot sa luyo. Luyo nga bahin sa iyang panimalay. Nalipay siya nga akong gisungko kay magpa-vaccine po ni siya og para sa flu. Adaan namin sa una aning suod guys, gagmay pa amo mga bata, gadungan pang-eskwela. Hantod karon nga nag senior citizen nami, uban gihapon mi sa mga gimbuhaton sa barangay. Naaman ni sila mga kapunungan pod guys. Unya usa na pud ko ani apil pod si Dia. Nindot kay siya mo arrange og mga tanom Dili po nila agan. Dili laagan ning maong babae guys. Kuan jud ni siya para nako modelo jud ni siya nga pagkainahan. Maayo mo atimag panimalay, bana og mga anak. Pinangga po siya sa iyang pamilya guys. Agiya pong bana doon na po saktong trabaho. Agiya pong mga anak kahuman na pod. Makabag-abag na po sa iyahang pagpuyo.
Dako na kay iyahang kuan ganang singaning mananaw. Og niliglibot ko sa luyo guys kay daghan man to sa una og kana bitang limon. Ang gipangita ag limon aning dapita. Wa man ko kita og limon. Ay matod pa kuno pod niya guys ang mga limon iyan na kuno pong gipatay. Dagko ra ba kay bunga to yang limon guys. Ipulihan lang po kuno niya og mga lain pong tanom aring luyo. Pero matod pa pod niya wa kuno maayong pagkaatiman kay murag nasakit po siya karong mga buwana guys. Wa kuno lami tanaw yang mga tanom wa kuno maatiman pero alang nako guys nindot og maayong pagkaaron sa iyang tanom. Kini mga hilig og tanom sama nako masangit pug atong mata ani. A few moments later. Unya gipasud po ko niya guys sa iyang mismong panimalay. Nalipay kog dako ani. Kay siya man joy ni-invite og sud aring sud. Nalipay jud ko guys. Wow, nindot kaayo ang maong panimalay guys. Bugnaw, hinlo, ug daghan kayong adorno as sala. Sala ra ni guys, wa ta mang sa kwarto. Niara siya guys, mo nay tagian ning maong balay. Nindot kaayo ang pagka-arrange sa sala pa ni ha. Makita nato ang ilang salasit guys, mga tugas. Matupan niya dugan na kuno ni mga karaan nga tugas. Iya lang kuno ning gipang tigom. Kining mga bata uban ani guys, nakahuman na gyud hinuon og eskwela. Sa ilang pagpaningkamot magtiayon. Murag luag-luag na pud ilahang kahintang, lahi na gyud sa una. Daghan na nahuman nila mga anak ani guys. Bisa kung saon guys, kini yung tugas no, maanindot kayo nga appliances. Nalipay jud ko guys nga nakatour jud ko aning sud. Duga na mga tagog ko mo ingon nga motor ko ani ilang sud pero nauwaw lang ko kay kanang para na ho dili basta-basta gyud ta maka suod kay ay kini yung isuon ulawan pod. Pero gi-welcome man ko nila okay ra. Nalipay jud kog dako guys. Dinhi na ta sa kuan kanang ilang kusina na ni. Humanaw ta sala kusina na ni maayo pong pagka-arrange guys. Nindot po kayong tan-awon. Napay preskong buwak. Pislili man tingali ni. Tugas gihapon. Di dyan mabiya ang kanang furniture nga tugas. Designer pa. Basta kining bajiha guys, hinluan gajud ni. Awan ako moadto dito sa matawag dirty kitchen guys kay lain na pud kaadyo na no. Pero nalipay jud ko nga nakadajon jud ko ning maong panimalay. Ug ato po makita ani guys ang nimtag sa pamilya oh. Gamutans family. O nalipay jud ko guys. O ato siyang hinabrion guys sa iya karong pag welcome nato ning iyang panimalay.
Ret, nagpasalamat kog dako ret kay imo kong gitugutan pagtur sa imong panimalay. Og unsa may ikasulti nimo karong adlaw ret nga nakasubay man si bulanong dako sa imuhang palasyo. Ay, pasalamat kung dako. Kaya mo kung imong kon mong bay. Bahalag pinubre. Pobre nga pagpudso. Mauwa ba sa puta? Dili man ikauwaw lay kay ni ko si Rita Gamos guys. Mo na akong best friend og ako pa jud ni siya nga parente. Mo na ihang pamuyo guys og ako nagpasalamat sa inyong pag-uban sa ako ang pag-video. Ako guys, manghinaot nga kining maong panimalay magpadayon ang ilang pagkamalipayon o kahapsay sa pagpuyo nining tuig 2024. Bye-bye guys! Bye-bye! Salamat.